Miulbo ang sunog sa tulo ka managlahing lugar sa Lapu-Lapu City karong adlaw. Siluan Mirundina sa report. Pasado alas 5 kaganihang buntag, gilamoy sa kayo ang usa ka panimay sa sitio Marbich, Barangay Marigondon. Ang nabiyaang nagsiga nga lamparilya ang gitumbok sa Lapu-Lapu City Fire District nga hinungdan sa sunog. Samtang pasado alas 6 ganihang buntag, niulbo usab ang sunog sa ikaduhang andana sa usa ka building haduol sa merkado publiko sa Barangay Poblasyon. Base sa pamahayag sa mga nakasaksi, nagsugod ang kayo sa ikaduhang andana sa building nga nagsilbing stock room sa pharmacy nga nahimutang sa ground floor. Tungod sa kadako sa kayo, nakananusab ang pharmacy ug bakery nga nahimutang sa ground floor. Kayo siya nga gamay ra, ni dali education ni katap. Kay tungod sa mga diaper lagi ang nadya sa ilang bodega. Tingala naman ko nga siya gito, Julis, gawas. Ni gawas ko, tingala mo ko ang mga tao, mamudagin-ino naman sa tas. Hala, pagtanaw na ko, ma'am, kadako naman gid sa kayo. Na wala dyan ko nahimo. Di naman po ko pwede makasud, kay aribahan naman. Electrical failure ang usa sa gisubay sa Lapu-Lapu City Fire District nga hinungdan sa sunog. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa tag-iya sa naasoy establishmento apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Samtang giangkon sa investigador sa Lapu-Lapu City Fire District nga nalangan sila pagresponde kay didto silang tanan sa Mactan Shrine nagpahigayon og pictorial ug monthly meeting. Ang dapit nga nasunugan, pipila lang unta katikang sa Lapu-Lapu City Substation sa Barangay Poblasyon. Nami activity dito sa Mactan Shrine. Nami pictorial dito. Mga nang na kuan gyud mga nangabot yung mga vitamins. Apan gihimakak nilang wa dayon nakapasirit og tubig kay nahutdan og tubig ang ilang dalang fire truck. Dili mamay nanay tubig na tanang fire truck. Dili na magdaggan og walay tubig. Gawas og gikan nagresponde. Padong refill. Samtang pagka-alas 10 sa buntag, niulbo usab ang laing sunog sa residential area sa Barangay Buaya, diin apektado ang moabot sa 30 ka mga panimay. Padayon pang gisubay ang hinungdan sa mong sunog. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisdak.